Nag-asa mo adto maing hapon guys. So manglaag mi. Pinakalit lang. Walay plano unsa itinerary, wala basta we are going to Mati. Hello ma. So kami lang tulo. Kami lang tulo pinakalit og laag. So patubil sa ta and pahangin tanan-tanan. We're ready sa before going to Mati. Kay medyo layo po din siya na biyahe. So mga laagan, go. Hapon. Testing. Hello. So naanami karon sa Hanis Hotel. So nakapag-check-in nami. Manglaag na pud mi karon. May kabalo asa mi mo adto. So among senior, nag-rest. Dress na kay kapoy ang biyahe. So, mga pila ka oras na biyahe doon? 2 hours? Ha? Wala na. 2 and a half. Oh, 2 hours and a half from Tagum to Mati. So, kay gipanggutom man mi, mangita mi og kananan. Dako kaayo for only 150 pesos. Oh, dako 150. 150 yata. Oh, dako kaayo tanaw ra gud dako dagi kog kamot. Dako pili. Kasi dako kaayo siya. Mga unta. Okay. Busog na. Next. Ha? Pila? 200 latanan? 200. Apila drinks. Tipid. Sulit. So next na mo kay... Ha? Katulugon? Matulog. Malaag man tama, di man ta matulog. So ato nami og Dahican surf resort. Basta wala nanulod mi dira. Muna siya highway na siya Dahican tapos pasulod mi diri. And daghan kaay tao, daghan mga sakyanan. Ya mamaktas pa mi didto. Oo. Ano ito? Duwarit ko. Ano?
So, pabalik na pud mi sa hotel kay aron magbanlaw kay katol kayo bes kadali rami iguran like walking kumusang walking ma asa change of plan manihapon sa mi wali palag wali go manihapon sa mi kay basi masiradaan masiradaan. Yeah, mga tumiog seaside, manita og kan-anari. Tulo lang. Tulo lang. Oo. Okay lang. Dali na lang sa sulod. So, naami karon sa tawag ganito Lanis Kan-anan. Naalang siya sa downtown. Nice kayo ang place, no? Naka-wood tanan woods. Sinabaw na native chicken and pork barbecue. Same raming tulo. Mga unta. Tomorrow. Nag-ulan. Cloudy day. Ay! Kitang katag. Good morning. Ang ilisa mi kay mamahaw na. Very good. Gusto ulan? Ay, amo. No? Ulan. Dira mi mamahaw na sa unahan. Da. Kape. Ang sa imo? Kopi ko black. Napay kopi ko black. Oh, naapa mo. Bang silog. Saan na siya doon? Pork silog and corn silog. Mahaw ta. Basa ko kay mga book ba. Done check out and hapit sa misa ilang famous na empanada diri sa Mati. Ito sa Seaside. And then uli na. Asa yung empanada mo? Kani mo ni. Seaside empanada. Pili mo ka na so. Kanaw sa ako sir ha. Wow. The famous empanada of Mati. Seaside Restaurant Specialty. Dili sa day manguli ka namin nakita. Wala, it's the time of the year again. Wow, Davao fruits in season.
Prutas, tagan kayo. Ilang tanan? 300. 300? Oo. Sarado? Oo. Barda? Okay, let's go. Manguli na gyud finally.